Nawala signal mo. Oo nga, nawala. Kaya inulit ko. Hello, good morning. Mega shoutout. Inulit ko, naputol eh. Pasensya na po kayo mga bisdak. Good morning. Mega shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout Hana vlog. Agoy host. Tuyok-tuyok man. Maulagi. Shoutout host. Nandun kasi ako sa likod kanina kaya nagsigig tuyok-tuyok. Nagsigig tuyok-tuyok kay dito man ko sa ano. Mega shoutout. Nagsigig tuyok-tuyok. Uy, mas madilim. Hello, mega shoutout. Dan Tamsak Anash. Hello. Maraming salamat. Hello host. Mas maayong buntag. Mega shoutout Mel TV. Thank you. Maayong buntag po nimo. Salamat sa tamsa. Wari-wari channel. Mega shoutout. Thank you sa Nashkar Raman. Dan tamsa tweet. Salamat sis. Thank you sa 6 billion viewers na nandyan. Dito tayo kasi nagsigig yaw-yaw si Hinghing. Nagsigig yaw-yaw si Hinghing. Maayo na diha kay di mo maboring magprito lang kog isda. Sige, ikaw muna mag-host ngayon ha. Heng, help me. Okay? I-welcome mo sila. Sabihin mo na mega shout out. Ha? Huwag kang matakot. Magsalita ka dyan, Heng. I-welcome mo sila. Sige na. Ring bell mo.
Sige na, sabihin mo, mega shoutout. Mga bisdak. Sige. Hello, mega shoutout, bisdak. Nagluluto lang si host. Bisdak.
Nagsalita ka ba? Ha? Hindi. Kunin ko. Nakita ka na ni Mimi. Hello. Magandang tanghali. Kain tayo. Naglaway ko. Naglapwa akong okra. Gabi ngan patula. Nilapwahan ko lang. Para may sabaw. Aron na ay sabaw. Tanawa, daghan akong kanon. Gulay. Pritong isda. Kaniudto kita. Simple la. Tuyo na may harang. Lauoy. Pangaon. Paniudto. Maupay na udto, pangaon kita, pangaon. Maupay na udto, please.
Masarap na yan ng sabaw. Isang prito. Pangaon ta diha, mga bisdak, mga lala, pangaon. Prito na itlog. Kumaon ka na, dayang. Adin nilapuhan. Ukra. Nganing gabi, nganin patula. Kumaon ka na? Hindi mo kita mga pagkaon mo. Human na ko kaon, aw. Man. Dilakat na ako. Sige, ingat ka ha. Huwag mong kalimutan yung mask. Sige. Salamat. Clementine na lang ako makadto. Aw, sige, sige. Oy, kain tayo, kain. At tapos na pala si Magmag. Humang ka na ngay, ako na iwan. Ako na iwan. Pangaon kita, day.
Hello, mega shout out MD channel. Naiwan ako sa kabila kay sis. Ako ang nahuli doon. Ngayon ko lang pinatay. Hana-hana vlog, kain tayo. Leonora, kain. MD. Salamat. Alagad. Alagad ni Faith. Hindi na mainit. Magkinamot kita. Kumarasa kumaon nakakinamot. Tiris ang harang, tirisong. Kumain na kayo muna, kumain muna. Ate Til, makain tayo. Naglapwa lang ako ng gulay.
Anong imo sura? Hmm? Aksew. Tulingan. Masarap din pala ulam mo. Paksiw na tulingan. Matagal na ako hindi nakakain yan. Hindi masarap walang suka. Naubos na. Hindi pang pwede lumabas para bumili, te. Yung tinik mahaba, oh. Dito marami ditong suka. Hello, nigga, shout out. Brother Mel TV. Pangaon. Panghatag. Kaya gigutom na ko. Na I love oy dire. Nagsabaw lang kong patula. Anas ka raman, kain tayo sis. Lauoy. Anong ulam mo sis?
Leonora. Mahilig ako nilapwahan na ulam. Kahit anong gulay, basta nilapwahan. Kaga, Brother Mel TV na ulahi ko kagabuhi ahakulok. Naiwanan ako doon. Maayong buntag. Nimo og sa tanan. Naadere. Makmak. Kuman naman di ay kam. Nabadyaan na pud ko dito. Kauna. Sarap kain mo, host. Ako, nagluluto pa lang, katatapos laba. Baga ako kanina nagluto ng kanin. Kasi para nagsabaw na lang ako ng gulay. Lauoy. Maulag eh. Masarap tong ano na to. Kahapon ko pa kasi ito binabad, kaya masarap. Pati yung tinik may lasa. Mahaba. Pag kumain ako ng isda, malinis. Iba ang ulam ng amo mo. Oh. Kung anong ulam nila, ulam din namin. Kaso hindi sila kumain ngayon dito. Kung anong gusto namin na lutuin, pwede namin lutuin dito. Walang problema dito. Bumibili lang kami ng ulam, lulutuin namin. Tulad nito, binili niya to, pinaluto sa amin. Isda. Minsan nagluluto ako ng kanin, sasaksakan ko yung kamote. Meron ako doong balanghoy sa likod. Bubukaron ko. Baka bukas magluluto ako ng pinuya na balanghoy. Lagyan ng gata at saka asukal. May tirap ako ditong gabi, ihahalo ko.
Thank you, Lord. Sa lunch, nabusog ako. Isang bowl na kanin, isang bowl na gulay. Tapos, sarap nun. Magpinuyag balanghoy ug makuhon. Pagdili matamad ba? Thank you, Lord, sa lunch na ako. Nabusog ako sa atong sudan. Daghang salamat sa akong gikaon. Kay nabusog na ako. Thank you, Lord, sa akong gikaon. Kay nabusog na ako tiyan. Salamat sa akong agalon. Kay gipalitan ug sudan. Diharam. Naay ko'y bagong. Naunsa naman kay nawa naman mo. Nahabulong. Asa naman mo, oy. Pero ting pasok oy. Abi na ako na wala na pod maulagay nawanag yun oy. Kahumaran akong kaon. Abi na ako nawala na ka. Nawag yun. Ako lagi balik. Agoy, wala na. Sige, balik kita, balik. Mag-ready na akong host. Sige. Perting dali ag oras, alas 12 na di ay. Alas 11 pa man to na refer lang mga sisi dyan na si host. Di ana. Balag ko lang may sakit sanip. Dire kay nakadto haloyo. Akong ano dito haloyo kay nawaran signal.
Pakantahin mo yan, lalabs. Sige na, duet tayo, duet. La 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 la. Kung bumalik na si Jesus. Sing! Sing a song! Quét Yen! Quét Yen! Ha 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 ha. La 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 la. Na si Jesus tanang tuhod makaluhod. Tanang tuhod makaluhod. Tanang tuhod makaluhod. Kung bumalik na si Jesus. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tadidadan. Ha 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 ha. Sige na. Ang paa. Mag-ano ka doon. Mag-bell ka doon. Sige na. Sige na. Happy Sabbath day. Happy Sabbath day. Happy Sabbath day. Happy Sabbath day. La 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 la. Arnold TV, mega shout out brother. Arnold TV vlog, welcome to my live stream. Thank you so much sa tamsak brother. Thank you sa tamsak brother, thank you. Dapat araw-araw imong kumanta host, tingnan mo, totoo yan, kumanta. Sige na, kumanta ka na, sige na. Pakita mo. Say hello. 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 Call my name. Hello. Meow, meow, meow. Meow, meow. Decided. Hindi, pag magtatago ako. Oh, gagaya yan. Sige na, sige na. Go. La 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 da da di da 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 da. Mag-exercise ka. La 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 la. La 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 la. Thank you, Brother Mo TV. Sa tamsa. Thank you sa pa-PG, Brother Tony. Tweet daw. Hello? Say hello? Hello? Say hello?
Nahinog na ang mangga na binigay ni Waray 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 Channel. Bigyan kita ng isang mangga para kainin mo. Heng-heng dawatan na para ninimo. Sige na kauna kagati na ayan na oh. Kain na. Kain na, Heng. Para sa'yo. Share. Share mo yan. Sinong dumating? Ho, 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 ho. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Heng, para sa'yo to. Sige na. Dawatan na ni. Kay tingali magbagog akong huna-huna. Aho ni kuhaon, aho ni kaunon. Busa. Mi pauli lang ko. Kay kadtong imong amigo na imo giuban. Bana ko kadto. Sige na. Unya. Pagkantahon pa ko. Dili ko kabalo unsaon akong buhaton. Ingna. Si Heng, Heng. Sige na, Heng. Balatan ko na to, Heng. Bakit? Kumain ka na dyan. Heng? Heng, Heng, kumain ka na? Hindi pa? Tama ka dyan, hindi ka pa binigyan ng tanghalian. Heng! Heng! Wow, ang sarap ng ating lentil. Hello! Hello!
Hello, hello, mega shout out, nice, nice vlog. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up, lalag. Nice. Mag-bill ka na diha. Pakantahan mo yan, parot mo. O, mukanta na si Jackie na hangla na mutago ko. O mukanta pod kay tamad ba ana utusan. O kay ano man na. Magsigi nag yaw-yaw inigwa ko. Unya, mutago ko. Magsige nagyaw-yaw diha.
Hello. Proxy yan si Parot sa akin kasi kumain ako nagbalat ako ng mangga. Parot, halika dito. Di ba inutusan kita dito, mag-host ka dito? Ba't ka umalis? Halika dito. Halika dito, bilis. Halika dito. Come, come. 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 Good boy. Come here. Bigyan kita ng mangga. Halika dito. Quiet yan. Ayan sa'yo. Hati tayo. Cheers. Halika dito. Bilisan mo. Hello, Parot. Nag-lunch ka na ba? Tapos na. Halika dito. Come here. Come here. Come here. Come. Come. Hello, Mariano De La Cruz. Good morning. BG kapatid, thank you sa pag-BG. Thank you sa thumbs up. Mega shout out sa lahat nandiyan. Asher Tisoy, mega shout out. Ang galing naman ng Parot na yan. BG kapatid, Andrian ito. Mega shout out Andrian, thank you. Kain tayo. Mangga. Galing kay Wari-Wari channel, binigay niya. Marami kasi doon bunga mangga. Ayan kayo. Kainin mo na. Halika dito. Come. Hi, DM. Ayan na si Miss Tweet. Hello. Mega shout out, brother. Thank you. Salamat sa tamsa. Maganda ang panahon, no? Maaraw. Mega shout out, hana. Asan ka, host? Pakita ka, oy. Adyaw sa karon kay daghang uling akong nawong kay didto ko sa loyo. Nagguna ko didto. DM. Isikir, salamat ma'am sa suporta. Maraming salamat. Bantay ko mag-LS ka ma'am. Isikir. Mabuti naman, brother DM. Maaga ka nag-LS kagabi. Kaya nakapasok ako. Maaga kasi nag-LS si Leonora. Kumusta kayong lahat dyan? Kain na kayo, kumain na kayo. Heng! Mega shoutout daw sa'yo, Heng. Kainin mo na yung mangga mo? Alagad ni Fet. Sige, tagai kog tamsak alagad ni Fet. Daghaman imong diha, Fet. Sis, daghaman imong alagad diha. Tagai kog tamsak aron mag 20. Gamay. Na ay mga alagad diha tagai kog tamsak ninyo.
Salamat. Yes, sir, madam. Hindi, yung pagka-pronounce ng ano mo, parang wagi. Alam ko, susupport ka talaga sa akin. Salamat na advance. Daghang salamat. Wa na magyaw-yaw si Hinghing. Kasi di ako dire. Pagwa ko. Magyaw-yaw na siya. Duhara ako alagad yung tawon. Duha lang. Parehas ta, duhara. Ako po duha lang. Abi na ho na kay daghan. Sige na, kumanta ka na, Hing. Nagkaunta man ko din eh. Host, duhara ako alagad in tawon. Parehas ta. Humarap pa dito kung kakanta ka. Para dito ka humarap pag kumanta ka, Hing. Andito yung audience. Hing, halika dito. Halika, come. Come here. Dito ka humarap. Sige, iharap mo na lang to dyan sa'yo. Sige, kumanta ka na. Kumanta ka na. Dayang. Dayang kanta ha. Ayaw, sige, tuk-tuk di ha. Nagsig. Sige, dayang. Dayang, ayaw. Sige na, kailan. Dayang. Sige na, bilisan mo. Ayang. Gituyaw-tuyawan man ko ni mo, host. Ano ba yan, parot? Bakit may recess, walang pasok? Sige na. Dayang. Sabay kanta. Sige na, kanta. Sipit ang hubog kaning ragluda. Tamis ang mangganing wari-waray. Sige na lang, matud nila na lang kanta ha. Anong kakantahin mo? Matud nila? O, nandito na yung bisita mo. Nandito na yung kaibigan mo. Yan o, maraming ano dito. Maliliit na ibon.
Tamis good. Nahurot na naho, oh. Wa na. Usa ka buok mi dako. Mangayo na pod ko unya. Yung mangga nila waray-waray. Hindi na uubusan. Itong ibon na to, napaka-chismosa nito eh. No? Hindi kong kinakausap ko eh. Ay, salamat na dugnan. Ayaw palaway diha, host. Ashort Tisoy TV, VG. Ay, salamat. Daghang salamat. Nabusog yung taon ko. Thank you so much. La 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 la. Na ay daghan na pud ano, bunga chiko.
welcome mo sila. Magsabi ka, welcome. Thank you, thank you. Shishi, shine. Shishine. Shishine. Shishi.来，我不知道，我没有，快点，这蹦，这妹，这蹦这妹。Agoy, maudi ay ni tweet kay birdie man di ay maugyod kay hilig man kog bird na ay daghang ibon diri mauna si tweet. Hi, mega shout out, Sister Ronaldin family. Thank you for coming to my live stream, Sisi. Thank you so much at thumbs up.
Naanay naghatag dito ninyo? Siskat. Anditong lamok. Siskat. Naanay naghatag dito ning dito amon may nanhatag na daw 5K at saka isang sakong bigas. Friend, maupay na kulob. Magandang hapon. Kumusta? Kumain ka na, friend? Salamat. Kumain ka na, friend? Ako tapos na. Atak, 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 atak. Ako mana. Nangisi. Salamat, Ate Telma. Friend, salamat. Nakuha ko na, friend, ha? Binigay na sa akin ni Sister Kate.
message. Mangutang. Isa man ang utang. Friend, kumain ka na? Tapos ka na, friend? Malapit na, makakalaya na rin tayo. Si Ate Igmi. Di ah. Matog ta, oy. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renew. Si Joel. Kumain ka na, friend. Tapos ka na. Tapos ka na sa taas? Ha?
is God is God is pa dugay man. Inaantok ako.
Di ako kwarto. Bakit? Pag-aabot pala nimo. Di ako kwarto. Pag-aabot pala nimo. Oh, kap kapapaso. Nagbaktas kala. Waray pa. Mababason duro. Nagbaktas kala. Di da kala haluyo agi. Waray ka waray ka sumakay. Di ako kwarto. Di ako agi. Luto. Waray pa ako kahuman.
Nakatulog na, oy. Ang ingay ng ibon. Sarap pakinggan. Hana-hana vlog. Unsa naman ka diha, oy. Lalab. Katugon, oy. Naghigda-higda. Naghigda-higda kay lami maminaw ang ibon diri, oh. Nagsigig kanta. Ang tamsi nagsigig. Basa po diha. Naminaw ko dito kay Ate Telma. Kay birthday man niya dito. "50 years old. Dili ko mapaso. Masakit sa ulo. Alis ka, oh. Init-init, oh. Lipong sa ulo, gawas. Mainit. Wala. Dugay na. Wa himpalit. Ayan na naman. Sabi ko sa'yo na mag-ano ka. Mag-list. Gumawa ka ng listahan para hindi mo makalimutan. Naantok nga ako, eh. Oh. Yeah, nakalimutan mo na naman. Waray. Ano may ada? Tapos waray mo kadara. Kay ano, nagmedia ka kanina? Nagmedia ka ngayon? May ada ka ginawa na listahan, hindi mo nadala. Aw. Anong imo pa dinner mamaya? Magkari ka? Ipakain mo, gawin mong ano, gawin mong shake. Kasi mainit ngayon, masarap yan. Shake mo.
Lalo na mayroong ano, i-shake tapos haluan ng ano. Masarap yung shake na may halo na dragon fruit. Katugon ko. Oo, ubos na. Ngayon lang naubos yung mangga na binigay mo. Ubos na ang mangga. Laki na ng braso ko. Nananaba. Buhi pa. Damo na luwat bunga. Yung isang ano mo ipasok, i-ano mo kay ate. Birthday ni ate ngayon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Delma. Kunitai kuala. Kunitai kuala. Kunitai kuala. Kunitai kuala. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Delma. Happy birthday, Ate Telma. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Happy ho ho. Happy ho ho. Happy birthday to you. Hatu
Damo na liwat ang bungan lang. Naapa ko dire. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Tama. Papa. Lalo, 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 lalo. Ha, ha, hu, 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 ha. Makatu. La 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 la. La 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 la. Da di dun da da. Naapa ko dire. No, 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 no. La, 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 la. Bumalik si Makmak. Umali pa, yun nga adlaw, ang sala ko nahugasan sa Ginoong balaan. Ako kani mong gihigla nga katuluan mo sa pagamba ang kanin. Ang saad sa Diyos na tuman nga maiya ako niya ug iya akong tugahan sa iyang dakong agugma. Umasa diyang adlaw ang sala ko
siyan man kayo dandap sa pagpahulan sa umasa jangad lang ang sala ko nahugasan sa Ginoong balaan ako kanimo gihiglang nga katudloan mo sa pagamba. La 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 nanilalam la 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 da di da dan da di da da la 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 da di da da la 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 da di da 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 la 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 pagkatamis ni Jesus ang dugo makahinlo landakenani la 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 perting inita sang dirana walking with Jesus walking with Jesus oh no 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 no
Okay lang yan. Gusto kong dagan-dagan. Do gustong ganda na malambam. La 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 la. Ba la la la. Da di da da dan. Ay, ay, ang sarap matulog. Di ba? Hala. Halo? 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 Magandang hapon. Halo? Halo? Kung gawin dalawang pusa. Hi, hi, hi. Doy TV. Thank you. Thank you. Thank you. Nag-exercise na si ate. Mag-exercise. Hello? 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 I gonna send you.
Bulaga. Bulaga. Hi. Hello. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, okay, okay. Okay, okay. Sige. Hello. Happy birthday. Happy birthday, Ate Telma. Happy birthday, Ate Telma. Hello. Up and down and shake it all around. Dance a boogie boogie and turn around. That's what it's all about. Happy, happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath day. Okay, okay. Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay. Stand up, stand up. Perting hinita, uy!
Medyo na lang na ay electric pan. Happy na ko. Diha sa ka pertibog ata. Tambok man ka.